Sa panahon sa Kwaresma, mao kaniya nga akong mabuhat isip usa ka mitutudo, mag-check sa mga requirements. Sa tinuod lang, dili na ako ma-imagine kung unsa ang kinabuhi nga walay kalinaw. Adto sa ta sa ato ang abstinence o padayon ta sa atong pag-ampo karong semana. Afine, what's one thing I can let go of today, make more space for peace? Nasayran nako nga ang kalinaw dili di ay kahilom. Ang kalinaw usa ka desisyon, usa ka porma sa paghigugma sa kaugalingon. Unahon-naon kung ang ipadayon atong devotion sa paglikay o sa pag-abstinence. Mao ni ang akong lang tanan, ug mao ni ang akong kadungnan. Karon, mas pilion nako nga maatras kaysa mawala ang akong kalinaw.